26 na ka mga establishmento sa Davao City ang gipang lockdown. Atong sayron ang dugang detalye sa live report ni Argel Relator. Argel. Kini tungod sa gitawag nga surge within the workplace o taas nga ihap sa pagtakdanay sa COVID-19 sulod sa mga opisina. Gikan January hangtod May karong tuiga, base sa monitoring sa DOLE 11, ana sa 71 ka mga establishments ang dunay mga trabahante nga nagpositibo sa COVID-19. Kung asa 16 niini ang pulos mga BPO companies. They have to submit the report kasi prescribed yun under the law. In case isa pa na aside from the fact that it's already a public knowledge, once they fail to submit that one, violation yon under the existing law natin. They have to submit the report. Sa nilabayng 7 ka adlaw, ang BPO ang pinakaapektado sa COVID-19 sa Davao City. Diin lakip na kini sa 26 ka mga establishments nga gipailawom sa lockdown. Lakip mga government offices, bangko, food and non-food establishments ug simbahan. Taasab ang transmission sulod sa panimalay kung asa halos ra miyembro sa pamilya ang nagpositibo. Niadtong June 4, 298 samples ang gipadala sa kauluhan alang sa genomic sequencing aron masuta kung dunay laing variant nga nagatuyok sa syudad. However, naay 219 na pending results. So far, no variant of concern was detected among those katong gipadala nato nga results. Sa nahitabong surge sa mga kaso karon sa syudad, ang average daily attack rate ana sa 8.34 per 100,000 sa milabayng 14 ka adlaw o sa matag 100,000 population na ay 8 ang nagpositibo. High risk na sab ang healthcare utilization rate kung asa 85% na ang okupado ug pasyente. Text sa karon ipailawom na sa quarantine o isolation ang mga nagpositibo ug laumang mapadalhan og mga text message sa mga close contact sa mga nagpositive ug dunay exposure hangtod sa 3rd degree alang sa RT-PCR swabbing. Tek. Daghang salamat Argel Relator.